So mga kaprobinsyano o probinsyana, mora dyan itong utang Bisaya nga lawoy. Ja atong parisan o piniritong isda nga gipaksiw. So labi nagatahang panihapon na ni guys. Good morning guys. So ako na pud ni si Ruby Probinsyana. So gadali-dali ko guys kay mo lagi na amo laging kuan ron sponsor sa among simba sa kapilya. Unsa kay nanglalagi ka nang naay gamay nga decoration dadto sa among kapilya anja. Di man ta pwede ron mag-decorate og mga buwa kay mahal nga adlaw. So manihang napili nga tanom guys nga ibutang dito sa dapit sa altar sa among kapilya. Ja guys, gadali-dali ko guys, nanguha ko bato dos dagat, jang hiugasan kay parat man ang bato, ja marang gibutang lang nagbato guys kay hindi makita ng juta. Ja guys, nagpatabang ko ni Nicole kay dali lagi men ja. Kuan kanang mo nihang napili kay prayer plant maning tanuman ja. Hala lagi ni butangan og bato. Ja kaning isa guys kay kuan na siya kanang paragayo. So mara man pwede ni murag tirno dali nga hang tanem, ja mara pwede maadyo og kaang kay na may iban na rin guys ang mga tanem nga wala gipud na tarong og tanem sa mga kaang nga maadyohon. Porma, mara pud ni maadyo-adyo porma ni hang kaang. Ipadul di ba kay ang hus di makaano ini tubig. Ang hus kay hinuan mo kunin sa kunuan. Ang bahon mo an. Hindi mo ko pwede ang buwa kay ang adlaw yaon. Ano ito? Huwag katong nito nga magamit raw. So guys, dali mi guys kay amo ning butang dito guys pero ang simbahin noon mga alas 4 pa niyon sa guys ja man kinahanglan man mo magdali-dali kay daghan pali kog buhat. Napo koy mga tanom dari nga nga dagat na ja. Pang trapuhan ja. Ganahan ko dali buwak guys kay prayer plant ni kani. Ja maro lagi po niyang buwak guys nga medyo tarong-tarong. So salamat tay po ko dani sa naghatag si Ati Salumi. So igsuon sa hang amo dari Bikas. So inaghumanda ni guys amo ning ihatod dadto ni Nicole sa kapilya para ma-display na ni dadto. Ja guys amo na ning ihatod dadto ni Nicole. Ja salamat kay ko ni Nicole kay kitabangan ko. So ana siyang i-plaster daan dito sa among kapilya. Ja mao ni among kapilya mao ni hang butangan og kaning buwak nga paragayo. Bagay baka alis ja dani. So nangita lang jud ko bagay guys ja murag bagay man ni kay tulong man ni sa kakaang. So harapon ning gibagay-bagay daning among kapilya kay di lagi pwede ta magbutang og buwak. So kaning tanom na laman. Diyan guys, salamat day kayo sa Birhen sa Rigla og ni Senior Santo Niño. Ug sa tanan mga santo dari, daghang salamat. Guys, naghuwat ni ko sa papaidi kay sila lagi ipaasa ng mga tanom wa dito sa kapilya. Kay nawahi day kog uli kay malagi na pakaon na mo sa pari. Diya okay na ko gadyo guys, kay gahapon lagi wala ko ka vlog kay malagi na ang paminaw ka ng kuan pero naginom lang kong tambaw. Okay na ko karon daghang salamat sa Ginoo kay di jud ko ninja tagaan og kana sakit jud nga maglubog ko. Diya ampo lang gyapon tang tanan guys sa kaligtasan natong tanan nga ipaiwas tas mga kasakit kay karon lagi murag naa jud ang mga sakit kay di ra pud yung kamera kay dapat yung mga silingan lagi pud mga nagkasakit nga na tungod siguro sa panahon or sa mga gipangkaon mo nang karon na siguro na kuan ang mga tao nga sa mga pangkaon lagi marang mag-iwas ta ron sa mga pagkaon nga di dapat kanon kanang mga pang kolesterol man ako magutan ta karon guys. Naamon ko ikuan dari kanang
Na ako'y kubasa dari og kuan, pero mag-ilis ako. Na ako'y kubasa og kanang gabi, halaman ni siyang sabawan ron. Parang nami na po may ininunan nga isda mo lamang pong prituhon dya ipares na mo sa utan. So magutan-utan sa laman ta karon kagisi malagi ka mo. Si Jay naghakot guys sa mga kuan guys nang dari pa dyan hoy. Nadto dito. Ijang pangbutang ni sa simbahan lagi o sa kapilya kay amo lagi rong kuan. Nadto sunahan pa dito itong. Balik sa ijang dati ba? Ya. Dari. Ya. Nasa dia na. Diha man lagi butang. Hinay-hinay mabalik ha. Diyan may balik-balik. Salamat day ko danas diyang gisuot. Kaning gisuot ng imong t-shirt ba? Salamat ka. Kay ma'am muna buto. Salamat. Ako nang gisulod na first time na bujagan ko ang gisimba. Kaya kung nali ko ni bago. Ang dili si mamansa bakit pati ra ba? Hindi nag-arasar ba ka danas tanom? Hindi naman yung mga ipangda dito guys. Kanang kay bawal lagi karon mag kuan. Ipaadyon sa ninyo tanana. Kuan siya hadlak siya mo arasal lagi kay kang mamansahan ko na niyang puti nga sinina. Gikan para ba na sa Germany. Salamat day ka Josis. Muna diha man naghilira nga na palibot. Na butang ko sa dating lugar. Si dan tipod ga apil po sunod-sunod kan na siya. Ganihan na balintong ra ba jud na ni hapit kay wala ginang sunod-sunod. Grabe na ka nagsagbot guys ang mungkuan kay naa. Ang galing dahon sa masanitas. Kuan kanang si pangatagak. Hala sili katanaw pod. Oh, mo na ba yung posisyon diha? Mag-atang na po na siya oh. Mo na yung posisyon niya diha mag-atang. So kay bawal lagi mag-display ron sa kapilya og kanang kuan guys. Kanang mga buwak kay mahal nga adlaw. So mo na lang butang namo ng mga tanom ra. Kay kani siya prayer plant man ina mo nang gibutang dito dapit sa Santo Niño. Padaplin diha kay nas papa, agi. Agis papa diha. Pag hinay din ng tag-asa kay narabay kasi nagalsada na narabay na pintura nga basa pa. Dala na ng tag-as kana. Dari na ibutang. Libot dito. Dito lang agi. Dito man nagibutang na ibalik gud sa dati. Ibalik sa dating gikuhaan na ba? Diha. Hala na si mong gitumban, matumban na diha. Diha man lagi na lagi but kuha. Ana. Kay musajaw karon kay daghan na ba kajuning tanaw si musajaw. To guys, sajaw na sa gahapon guys pag habang nagpritong isda. Habang nagpritong isda na siya ni sajaw. Kuan kanang ipadapli na naman na dari. Des gilid. Diha itong des gilid. Kaya ako na ni pajon ugma. Nalagi ni pintura lagi. Kasi nagdada na. Kasi nagdada na pintura? O kasi nagkasada na? Nicole? Dira na. Kaya kuri pa dyan na ugma. Dili lang sa kay basa pa man. Nung pahag daw siya ni hagasan na. Kay ganyaran na siya kuha ni mo. Uy, naigkamot ra ba kayo na ikuan dya? Love papa. Love papa oh. Kani siya guys, mga daan ni siya nga plato, manigitungtungan sa kaang kanang plato nga wala magamit ba? Wala na? May taligsik. So, daghang kayong salamat inyong tanan guys kanang wakoy ganap ron nga video kay gapon lagi ako nag-upload kay nagpahuway sa kon sa karon busy pugo kay amo laging to karon sa kapilya kaming among pagkaon sa pari. Dawan ako nag-video dito sa kuan guys kanang pagkaon sa pari kay dananan taligsik na madula man nagkasugni kay ma lipay niya ang mga tanom. Kaya ran daghan ra ba dun isang tanom bubuanon. Madyo kay din taligsik na. Diyan ay hang duha ka buok butterfly di ah. Kay si sis muna di ay ganahan day dani sa kanang butterfly. Kanis diyan na ah. So
So ang inununa na guys among giprito. Naparisan og utan. So guys mag-utan tag kamunggay. Kuha na lang kamunggay guys, murag ka ng dali na ka mayilo sa sobras ka init. Daghang kamunggay diha guys na nautol na dyan pati kuhan, pati udlot nag urot nag kuhan sa mga grabe. Wala, ito na ng kamunggay. Sobrang init. Kaya sana nilunod ning kubasa o kuan gabi. Iganahan ko na magutan ko guys kanang murag piso bito ka sa sabaw. Ja, luya. Kuara ni si Zay. Asin ra ni og kuan guys kay wala ko magamit og mga bitsin-bitsin mga ingana kay nalagi kuan sa mga chemical. So ato na isang butangan og kamunggay. Gato po isang butangan sili. Ang sili guys nahinog na siya katong sili nga espada. Yung mga stock na mo dari. Papaidi kay nanagat man guys ni Agi nakakuha sa mga ingani. Kagumay kadto nga huwag ikog ni siya. So ano ko naka-videos niyang kuha des ni Agi guys kay kuan kanang diun-una na nahadadjon ja. Lami makadto ning kanang kuan guys kanang isda nga imong unan ja imong pritohon. So i-try niyo lami kadto. Parisan nimo og sabaw nga malunggay. Susod na katong panihapon. So daghang salamat sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo niya. Shout out ko ni Sis Cheryl kanang sige di sa panawag na lagi kay mo lagi kanang nagmonitor po diyan ni Jijin. So katawa siya kay mo lagi na palakaw-lakawon lagi si Jijin kay mo lagi na ingas doktor. Salamat kadto nimo guwaps kay grabe jud ka supportive Ginoo ko. Jud bangbang sa ka supportive nimo sa among pamilya. So amping diha kanunay sa kuan sa US amping kanunay diha. Salamat sa imong kamaadyo namo. Bukaw na natin ang ilunod ning atang kamunggay. Kapanihapon na taron sa jo. O diyan na guys atong utan nga healthy kadto ni kay asin ra lagi na way bitsin-bitsin. Parisan og pritong isda sulod na natin ang panihapon guys. Lai dari na kay manihapon na ta. Punta dia, ja. Si Nicole day wa mo kaon kay nag dimo kun sa magpaniwang kun sa guys kanang kuan kanang tawag dito nag kaon day sa spaghetti. Ja kamiran tulo dari ni Crystal Andia. Hi sa anak. Hello. Una sa kaon og saging. Ja manihapon ta. So guys, kanang gabi na. So grabe ka busy din na karong adlaw kay bisag lain kang paminos ang lawas labad ang pero mas maayo ba nang magliklio ko guys karong panington ko kanang di ko mag mas kuan mo guys kanang maghigda-higda ko ug mangyana mo samot kang kakapoy sa lawas ug kanang kuan man ang ako magliklik jud ko karong panington ko. So man may og panihapon guys kanang kuan day kanang mag shout out di ko daring gamayhang nasuwat. So di man ha ma-set out tanan guys kay karang daghana man jud kadto mga ning comment nga naa ko sa Cebu so pila to ka abot naman sa tug 400 kapin ang mga ning comment ja di na mo na matagsa-tagsag comment aw kanang set out. So katong mga ningon nga grabe jud kuno kong kabuotan so ang Ginoo jud nakahibaw na guys. Di po ko mingag kanang buotan kadto ko kay ang Ginoo jud tong mo judge na guys kay na may iban nga kanang wala ho nakaila og personal ug unsay ahang kasing-kasing ug unsay ahang pagkatawo
So ang Ginoo ra jud datahang nasayod sa tanan. Nya one day guys kanang ang mananghilin lagi kuno tuan lagi pud kuno gidasa Cebu City, pero murag di ra man siguro sa maoperahan kay nagchat-chat mamigan gahapon ngay nga gitagaan ra kuno sa utambal. So ato lang gihapon iampo guys kay malagi na nalagi mga sakit ro nga kuan sa Ginoo. Ang Ginoo ra jud nasayod nganong tagaan ta og sakit. Siguro kanang wala ta mo tawag niya ba guys, manang nakalimutan sa pagtawag manang tagaan ta og sakit. So mura jud nihang nahibaw-an guys kanang kinahanglan jud ta magkuan jud ta kanang nay kinasingkasang jud natong pagampo. Daghan kaayo salamat dai ni Ma'am Bisminda Apolinar. Salamat kaayo. Shout out pug ko ni Ingrid 5 adlawon. Nari kuno sila ron sa na sila kamiging nagbakasyon. Daghan salamat kaayo kanang Ma'am Ingrid. Jang angga da ni si Ate Gingging. Shout out pug ko ni Marpico og ni Ma'am Anisita Berdon. Salamat kaayo kanang aramon jud nimong kabuutan kanang gingadto pa jud ko nimo dito sa Vicente Soto. Shout out di ko si mong anak nga si Nicole. So tukayo po sa anak nga si Nicole. So shout out ko diha sa mga Berdon family nga ta siya sa Labangon. So daghan salamat kaayo nimo Ma'am Anisita. Aramon jud nimong kabuutan. Salamat sa mga pagampo din jo. Sis may mayang daghang kayo salamat po nimo sis kay muhang load libreng load nga pajika. Salamat. Kani si kuan guys kaning naining message po na halagi nga dugay ra din ho masat out rap kay sin nagjahang Facebook Balaygas. So taga Banawa Cebu. So shout out po ko diya sa mga taga Banawa Cebu. So shout out ko sa mga tanang mga viewers diyan mga sa Cebu katong nakipag meet ni Gian no man na shout out nakalimot mo kusngan. So palihog lang po kog komentary kay aron ma shout out pud kana og mabitaw. Shout out ninyong tanan yung mga kanang daghan kaayo mga yung comment diha nga nagpasalamat lagi nga naara ko. So naara jud ko guys sa basta ako mga igsuon na mga inahanglan naara jud ko balag muna ko dari kuan guys na naara jud ko. So des ni agi guys na inawag na nga magpatabang lagi pud kuno sila nga ako lagi kuno imuad tug buhol diyan sa ba na nga ang dagat lagi. Mahadlok ko mo tawid basta ang dagat kanang bawod ja murag lain na bitaw ang panahon. So mahadlok jud ko mo tawid og buhol. So shout out ko sa mga tanan nga ning comment og kanang nagampo para ni Gigi og para sa pamilya lagi nga nalagi mga kuan lagi ron. So ang Ginoo ra jud ning hatag na ng mga sakita kanang sa mga pagkaon lang ang gipangkaon malagi nanay ganihan nanawag ko kay nalagi sa atong mga gipangkaon kay kami laging sa unang panahon 15 mi kay igsuon may mga nagkasakit namo kay among bangan lagi sa unang kuan ra lagi kana mga utan-utan ra. So why nagkasakit kay sa mga utan-utan ra nga way asin ra yang timpla kay sa unang panahon di man ta makapalit og bitsin. So karon kay na naman tay makaikapalit nga magic sarap og asin para laging kuno mulami ang atong pagkaon pero di day na pwede day sa atong kalusugan. So karon guys manang nagutan ko kanang asin ra jud lami man pud bahog sa luto higop sabaw. So paningot jud ko sabaw. So salamat sa Ginoo kay kipaningat na jud ko. Mo update ra ko ninyo guys si Nicole kay tong mga ning message nga og ano sa as Nicole day kanang makatrabaho. So daghan pa kadto proseso. Daghan pa kadto proseso para makatrabaho si Nicole kay daghan pa na siya og mga requirements. Napa na siya panguhaon mga sidula, mga NBI, mga daghan pa kadto guys manang hinay-hinay lang ta ja ampo lang ta nga. Unsa pa ihatag sa Ginoo nga kanang dawaton po siya sa trabaho. So ang Ginoo ra jud masayod guys basta ampo lang jud ta nga sa ating pang-adlaw-adlaw. So dako na rin naglingkod guys kay murag grabe jud kay init na ring panahon na. Murag tagisugba ako paano ko guys kanagi paningat akong taman. Kay gipatay lagi ni among silingpan kay saba lagi ni mag-istorya ko. So daghan kayo salamat. Balik-balik lang jud ko pasalamat inyong tanan jud katong mga na-mention palihog lang po komentaryo guys katong pong ganahan nga magpa-shout out. So message lang pud mo dari sa comment lang pud mo dari sa YouTube para ma-shout out pud mo yung next vlog na ho.
Ja. So mao to guys ang mga kanang vlog karong adlaw. Kay gahapon lagi wa ko naka-vlog. Kay nagpahuway sa ako kay di pud lalim lagi mag-vlog ka na mag-edit ka nga. Dugay ka usay lagi kadlaw na mo kadlaw na ma-upload kay usay makatuog na ko guys ja. Wa pa day ma-upload. Mo nang usay kadlaw na din ja. Mo ito guys among sponsor lagi pud ganiha sa among kapilya dari na among pakaon sa pari ja wala ko nag-video dadto. Basta nagasikaso na ko sa among kapilya guys katong among mga tanom among gipang display dadto kay bawal lagi pud ang mga buwak ron kay mahal nga adlaw lagi. So nakarelate jud ko sa kuan sa pari ganiha Emanghilyo. So dili lang mo kung istorya pud dari sa kuan guys kay taas na ni kadyo ang video basta nakarelate ko sa mga Ebanghilyo ganiha sa pari. So see you in my next vlog guys. I love you gamping tantanan.